Kaysa bala ang kasulatan manggod mga sir ug mga ma'am, naay manungha nga mga mini nga magtutudlo. Gawas ana naapoy manungha nga mga mini nga mga propeta. Kanang mga manungha according to St. John, 1 John chapter 2 verse 18 to 19, naggikan na sa atong kaugalingong pundok. Bot ipasabot manghawa na nato. Diba ingon ni San Juan 1 John chapter 2 verse 18 to 19 nga mga anak, dool na gayud ang katapusan. May manungha nga mga mini nga magtutudlo, magpalitad sa pagtulunan ni Kristo og kining mga tawhana naggikan sa atong pundok og nahimulag, mibuwag, mibiya sila kanato. Subot ipasabot mga sir ug mga ma'am, makita nato nga one of the nature of the fake prophets and fake teachers kanang mobiya sa atong pundok. Ang mga mini nga magtutudlo gikan sa ato mamiya, magparestrog ilang kaugalingon. Ganuman kay linglahon nila ang gitawag og tao. Linglahon in the sense nga gamiton ang nakasulat sa bala ang kasulatan. Mo na magbantay-bantay ta mga sir ug mga ma'am. Ganuman kay karong panahon na ang kawatan di mo makita diya nga mugsakla-sakal sa balay, di lang kay kana kundi ang kawatan karong panahon na magbitbit pud og Biblia.